Balongos nimo. Kapila. Asa ka? Asa ka? Wala ka man ka. Di ka pa istorya, di ka pa yoyaw. Kapila na ti kagiingnan. Let's broke up, let's break up, let's buwag. Gipulaan na kay kumayo na imong ba nga perting pagkaputak. Nakikwarta iya kahatag na ko, di ba wala? Asa namang kwarta, ha? Wa gani kwarta. Mo nang may pagbuwagan ko nimo kay wa ko ikahatag nimo para Di ka maningkamot. Bilahan di ka pabuwagan ka. Kung di ko magbuwag nimo de. Paningkamot pangitag kwarta. Di. Ano ako may maningkamot ikay paningkamot unsa man ka oy? Gingnan ti ka nga kanang dili na ko nimo magsige jud kag gukod nako. Hilas di mo oy. Balik dito sa balay. Balik dito sa balay ha. Dili na ko mobalik dito oy. Di na gid ko. Buwag na jud ka na ka. Oh, magigbuwag na oh. Buwag na tasin. Buwag na yun ka ng broke up ba. Mao na siya. Di na ko. Wa ko'y paki sa 11 years na to. Wa ko. Kalimti na tong mga nangagi na to. Dapas na to. O atong mga unsa pa diha mga performance ko. Nga na nakadali si Sar? Nga na rakadali. Ha? Kay para walay hasol ba, walay kuskus balongos ba? Nga na rakadali. Buwag na ta. Ay nasigo ko na ko palihog lang. Ha? Pangitag laing laki. Maluoy ka sa imong kagulingon. Ha? Bye. Magbuwag na ta. Ha? Bahala nindot ikag buhok. Buwag na ta. Bye. Si Sar! Balik na rin si Sar ba? Si Sar! No. Kanang imuhang banana adjulay lain kay tan-aw masugot ra magbuwag mo. Kagwapa nimo unya makigbuwag siya nimo. Nakakita na nang mas gwapa pa siguro eh. Tagsa ra kang bana makigbuwag ugay lain mo sundon ginali mo kay naa ditoy lain sundan. Sa imong ka sexy. Musugot lag magbuwag 11 years niya. Sayangan sa 11 years. Sayangan lang. Sayangan ang 11 years. Gilisan pa maganas Catherine Bernardo. Gilisan pa maganing Daniel nga guwapa na jud kayo to. Angel jud kayo. Sara Labati o si Richard Gutierrez o buwag po Ano ko sinadin? Kinsa na Ay, sila? kasilingan na to. Ay, kumsa na si. Ala utang kay sila din. Suka ay. Magdun ba kay? Jesus ni. Kanindot na gitaon sa mga tao. Bunahana na sad noon. Oy, dong kay kay. Naabot in taon ka. Sige, mingaw, di taon ko nimo dong. Ay, Ako sa Janet. Okay ra gihapon. Dako na. Ligo na. Ayuha gid. Ay, dako na, dako basta ubos, dako na. Unsa man taong ka? Ba, kuan gud sakto sa atiman ba? Kuan na ni mong taong, no? Daghan na kay kaganang Dagko baligya na ba? kay na ko mga tao. Daghan na kay nagbaligya para naghalin ana mangayo ra sa kuha nga na ba? Korta ba? Tagaan ka, uy. Ay, ako diri-diri ni sa balay, pero available ko. Ari na gid sa mga gabi. Kay busy kayo yung taon ko. Ah, sige. Ang gabi eh. Unsa gabi? Unsa gabi? Unsa naman taong kaning sunod lang gyapon ka? Timinga. Ano mo kabit? Ha? Tanaw ko na dagway sa imong kabit. Tanaw. Ayaw di ma. Ano ang kabit mo? Mo English mo gani ka. Kana sang siksi pa sa imong asawa. Oy, mas damo pa sa imong asawa. Tanaw na dagway. Ikaw lay katawan sa mga marites, sa mga tao, sa mga silingan nato. Nga mao na imo ibaylo nako. Mao na ganahan ka pagbuwag nako. Mao na ipuli nimo nako. Hoy, basig gilumay ka na tanaw nagway ana. Hay, naunsa man taong kasi sal. Oy, hoy, wa ka malipaw na pasmo ka. Tarong atiman ay naunsa man taong ka oy. Ah, pero okay ra eh. Pagkuyog nun do. Bagay mo sa siguro na. Kumana ka day? Oh, ano man? Ako na siya pabugmuha day. Ako na siya pabugmuha. Ayaw mo pagbubuo ang taon. Uy, Ninang ko niya day. Ninang ko niya. Nangayaw na na akong pinaskuhan. Mangayaw sa taong ingon ko, ari ako igagabi kay busy ko og buntag. Asa may pagtuon nimo? Grabe sa kamudag panaot ako nimo oy. sakit siya. Mo na imong pangasawa na day nay. Sorry kay ninang ha, ninang kanang. Sorry Sorry kayo. Amin, amin. Adi ko amen. Lagay siya kwarta lang nang palit ang bugas. Ayaw di ma. Ay, wala ko mapalit ang kanya. Ha? Mga Ninang. bastos. Ninang. Naman to. Ninang. Joke naman to, di ba? Wala na kat kwarta di. Wala ko kwarta. Mangayon ta ko ato. Nipatakam na butak ang Nakibuhan man day ka na ako. Unsa naman taong ka oy? Oh, nya. Kuan ti kay. Unsang kuan na? Unsa may atong kanon na ron? Hindi skarte gani ko ato unta kay kang katong ninangan ako natoy pagtingin ako gamay ba mapatuon ko niya. Ayaw di ma. At tuon ko niya o kanang gabiing dako. Kar makakwarta ko 10,000 daw tato niya ano. Alangan kay
Wa manggod Oy, mga tamo. istorya ba mga istorya sa mga May istorya ano tulo. Tarawa lagi Oh, day. istorya Tarawa lang lagi day. Naala gid lain ni mong Mga bata. kulo to Tarawa yung gisundan ni mo Jisa. Ingon sila. Sila mayroon yung gisundan ni mo imong bana. Oh, Kamu mga maritisa mo ba? Kamu ay nagaldag.